Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahaginan CNA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Pino adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw mga higala. Adlaw na usab karon nga Sabado, pit 28 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2024. No, padayon kita mga higala no sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon o karong adlaw no nagisaulog namo diri sa Yungod ang amuang Santa Cruzan no sa bulan sa Hunyo no. Kay supposed to be mga higala ang Santa Cruzan kuan ra magidunta ni no kanang pizza sa mayor magdunta ni pero ato nga gihimo usa nga Hunyo aron nga maka kining gitawag nato kadali may gala ha. Okay no. Ako sa gipahilo may higala at ato nga operator sa sounds kay medyo dili ta magdungog no? Ato sa gipaundan kadali no kay mura og dili madungog ta dire sa atong recording na higala no. So again, may mudto na kanatong tanan o nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskays panglawas ni ining kabuntuhon og sa ko nang ginaingon gisaulog nato karong adlaw ang atuang kalihukan sa Santa Cruzan dire sa atuang lungsod sa Ayungod. No unya nahitabo gyud kaganina buntag ang nagkalain-lain nga mga activities no. Doon na kitay procession, doon na kitay misa, doon na po kitay coronation sa Reyna Elida, na doon na po kitay mga presentation sa mga kabataan gikan sa tanan nga mga kapilya sa atuang parokya sa San Isidro. Naman ay nahitabo diri may gala. Kalois Ginoo nagbalampuson gyud. Doon na po gamay nga hatag-hatag po rin taon o ginagmay nga kining mga school supplies, mga notebooks o mga ballpen nga tos mga bata no. Ang among gigamit na fund mao ang kining pundo sa Santa Cruzan. Nakaabot na po din taon tag 100,000 kapin. So mo po din tawo atong gihatag-hatag og mga t-shirts po sa kining ato kining ato nga mga katekistas. Og mao po atong ipahinos ato pong intawon nga ipulo parte-parte po din taon sa mga katekista o sa mga kabataan nato nga nangahago karong bakasyon na. Ana no, ginagmay ra din taon mga nakaabot po din taon tag mga 165,000. Mo po atong giduludaginot mga higalag palit-palit og mga school supplies, mga t-shirt sa mga katekistas, no? Ligo-ligo pug dagat in taon sa atong mga katekista og sa mga batan-o nato nga nangahago pug karong bakasyon na. Yun ana mga higala no ginagmay ra pinubira na gid in taon nga amo kay gamay ra man kay ning among parokya sa Ayungon. Igo-igo ra gid in taon pong makakaon-kaon po ta ginagmay mga higala. Kaon-kaon pong ulo ice cream. Dili gud kaon kaayo, at least naara gyud ginagmay, no? So muna mga higala no, unya padayon kita sa ato gihapon nga pagpangalagad, ari kita mga higala sa ato CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Padayon karon ang paningkamot sa Caritas Philippines ug i-emphasize karon nila ang matud pa kanang gitawag natong accountability o kanang accountability sa ilang mga fundraising no, accountability gyud no kay kini magong kuan mga higala daghang kayong mga magduda no kabahin lagi na ini mga fundraising muna nga ang Caritas Philippines no pinanguluhan ni Bishop Colin Bagaforo ni pasalig yun nga ilang ampingan no ang mga pundo nga ilahang makalap alang usab sa mga panginahanglan sa Vatican News nato mga higala nanawagan in taon ng atong talahurong Santo Papa nga hunungo na matud pa niya stop spiral of war now nga kining gira mga higala wala gyud kunoy nagmadaogo na ini. War is always a defeat no matud pa niya no. So muna nga bisag unsaon papirdi gyud ta bisag unsaon pa natog ingon nga nakadaog kita sa gira pildi gyud gihapon ta ingon niya na no kay daghang mga matay ingon niya na. So muna og padayon usab kita mga higala sa ato nga mga uban pang mga buhatonon no sa atuang parokya. Okay, no unya ara na kita mga higala sa atuang
ato nga saint of the day. Asa na to gatong saint of the day mga higala? Okay, asa to gatong saint kadali mga higala. Asa na to? Diara. nagka. Okay, ang atong saint of the day karon. Asa naman to? Diara. Ega. Sorry kay mga higala. Medyo na busy karon kay nagpadayon ang ato mga kalihukan, no? June 27, June 28, no, nga tuwa karon nga santo walay nain kung dili ang banggiitan nga obispo nga mao si San Ireneo. Natao kini si San Ireneo ni adtong tuig 130 ug na matay siya na adtong 220. Usa siya ka brilliant student, ordained priest na obispo sa Lyons, unya fought against the heresy of Gnosticism, no, contrasting them with the teachings of the apostles and the text of the Holy Scriptures. Kini manggong mga Gnostics mga higala na sobrahan ka bright muna nga ila na gyud hinuong kontrahon pa ang gipangtudlo sa Biblia ug sa mga apostoles. No, mura bag ila habang gialkontrahan ba. Muna nga usag gyud si Bishop Irenaeus nga mao nalipod sa matud pa orthodoxy ug pagtulunan gikan sa Scripture. Kay mao man gyud kini ang giatake sa Gnosticism nga ang pinakagamhanan ining kalibutan na mao gyud katong mga bright, mga brilliant minded. Pero matud pa gipakingsumpakian kini sa mga bantugan usab nato nga mga theologian. Usa na niini si San Ireneo. Ala no, ari na ta mga higala sa wala sa tay joke mga higala ha kay medyo busy gyud kuron mga higala sa na naman ani. Wala kita nahimo nga mayor busy ra gyud kakutob. Anyway, Roman Catholicism lang gihapon ta. Katuwa nga gitinagsa gyud mga higala, no? Gitinagsa gyud nato og explaina, no? Explaina. Pasabot ang nagkalain-laing mga kalihukan sa Roman Catholicism. Dili ta malimot ha nga ang Roman Catholicism doon na yung mga historical basis. Dili gyud na mawala, no? Kay ang una gyud ani mga kuan man, mga apostoles man, kang Roman Catholicism. Yang ano tong nahimong Roman tungod kay ang pinakasentro gyud sa atoang pagtuo mao ang atoa sa Roma nga atong salahorong Santo Papa. Na unya matud pa ang atoa pod nga mga gitudlo sa tibuok kalibutan pinaagi sa mga apostoles, no, kay sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 hangtod sa 20 niingon man ang Ginoo og tudloi sila, no, og bunyagi sila, no, miingon sa tibuok kalibutan. Og unsa po sa Mateo 16 kapitulo 18 bersikulo 20 unsa inyong idili diri sa yuta idili usab didto sa langit. Unya sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 gitudlo po niya nga hold on to the traditions, no, ang mga gipangtudlo sa mga apostoles bisan wala na sulat sa Biblia ato ra gyud gihapon takuron ingon niya, no. So manay mga gipangtudlo nila nya karon ang ato ang hisgot-hisgutan karon mao kining gitawag og religious procession, no, kay usa man na sa ato ang mga tradisyon nga gisunod, no. Doon na magoy ang ato ang relihiyon, no, nagsunod sa mga gipangtudlo usab sa kining gitawag nato og Old Testament, no, Jewish tradition. Unya nagsunod pud ta sa gitudlo sa New Testament, no, kanang gitawag nato sa in English og gospel and other epistles, no. So muna ang ato ang pagtulunan binasi sa duha ka mga tradisyon, kining gitawag nato Jewish tradition o Christian tradition. Nya giusa gihimong Judeo-Christian tradition. Ang spelling anang Judeo, G-U-D-E-O, no, G-U-J as in jar, G-U-D-A-O, Judeo, o ingon man sa das Christian tradition, Judeo-Christian tradition. Buti pasabot nga ang atuag yung mga pangtuludan nga gisunod binasi sa duha ka mga tradisyon nga gisumpay, no, Judeo, Jewish o Christian tradition.
Nya usa sa mga nasabtan nato sa Jewish tradition mao gyud kining kanunay pagpilgrimage kini bitawng pagpanaw. No muna nga kita isip sa kasimbahan do na kita tulo ka mga kanang matud pa levels of the church, no. Do na kita pilgrim church, simbahan nga nagpanaw kitang mga buhi pa ug nga manusab suffering church katong tuwa pa sa purgatorio o katong tuwa na sa langit gitawag sila og triumphant church. No pilgrim church una-una mo nagpanaw nga simbahan. So muna nga kini binasi gihapon sa ato ang mga Jewish tradition. Kay gikan pa ni Abraham, no, gikan pa ni Abraham kun atong basahon sa kining gitawng panahon pa ni Abraham sa Genesis chapter 12 verse 1 to 3, gisugo sa atong langitong amahan si Abraham nga bubiya sa iyang lugar ug muadto sa saad sa yuta nga sinaan na nga sa kadugaya na ilhan ni Abraham nga mao ang Kanaan. No ana no? So Jewish tradition ang si Abraham mismo nagpanaw to siya, no, atong kanang mabasa sa Genesis chapter 12 verses 1 to 3. No unya sa book of Exodus, sa Exodus kapitulo 25 17 hangtod sa 22 gipaklaro pud nato nga mismo, no, nga mismo si kuan kining David nagpanaw po to siya. By the way, si kuan po di ay sa libro sa Exodus, no, si Moses nagpanaw po to siya gikan sa Ehipto paingon nagihapon sa yutang Sinaad, no, ang Kanaan or Palestine ana, no, ingon ni ana. So dili gid na mawala nato kanang gitawag nato og journey or pilgrimage or procession, ingon ni ana, di gid na mawala nato. Kay bisan si sa Haring David, no, si Haring David ingon ni ana nagpanaw po to siya. Ato kanang mabasa sa unang basahon sa Kronika or Chronicles chapter 14 verse 17. So King David, no, nagpanaw pud siya, nagdala sa arka sa kasabutan. Unya si Kristo mismo sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 28 hangtod sa 40, nagpanaw pud siya kini gitawag natong triumphant entry to Jerusalem. Ug ang pinakalas gyud nga panaw nga gihimo ni Kristo mao gatong nagprocession siya nga nagpas-ana sa krus. Sa tupa kitang mga nagbato ni ining Jewish Christian tradition, dili bag-o alang kanato kini mga religious procession kay sukad pa sa una ginahimo na ni, no. Pero ang mga laing pagtulunan lagi kay wala man lagi sila ni tuo ni ining mga Jewish tradition, pero dili biya kita makaingon pud higala nga wala sila mutuo og Jewish tradition. Kay ano man kanang Old Testament sa mga Hudiyo biya pud na, no, mga Hudiyo biya pud na gikan ng mga pagtulunan din na gikalagmitan din ng mga author, mga Hudiyo baya. No muna nga di po ta makaingon nga wala pud sila pagtuo sa Jewish tradition. Only lang kung unsa ra po ilang mabasa, pero kung kabahin sa pagbasa kining religious procession daghan kay ni din na kining gitawag bitaw nato og pag-procession sa mga magtutuo. Iko ni ana, no. So muna nga kita mga Katoliko nga nagsunod sa tradition nga gitudlo sa mga apostoles, no, ug maupinaandan gikan sa mga Hudiyo, kay mamlagi na atong mabasa, no, atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Timoteo, ikaduhang sulat ni San Pablo nga tukang Timoteo, kapitulo 2 bersikulo 15, ato man gyud lagi kunong ampingan ang mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa mga nahauna kanato. Wala nga ato gyud nga gituman kini ug gani dili gyud mawala kanato kining gitawag natong religious procession. Kisukad pa sa una, panahon pa ni Abraham nga mao atong gisunod, usab panahon pa ni Kristo ug hangtod karon nga gitudlo pod sa mga Spanish missionary isip mga Katoliko, mangogyod kini atong gisunod. So dili kita mo ingon nga wala man at Biblia sus pagkadaghanang procession sa Biblia, gikan pa sa panahon ni Abraham hangtod karon hangtod sa panahon ni Jesus na ginang religious procession. Pero balik-balikan nato na ubang adlaw mahigala ha Sabado, no, kining kuan na kigadali-dali ko ron kay naapay kalihukan ako diri sa Ayungon, kabahin lagi ining ako apong Santa Cruzan nga gihimo, no, karon kun bulan sa Hunyo kay wala naman tay laing bulan nga mahimo na di sa bulan sa Hulyo, kay bulan sa Hulyo pagtunga-tunga sa Hulyo wala na, di na available ang mga bata, no. Ang ato ara gyud sa bulan sa Hunyo libre gyud tahas sa mga maestra. So muna nga atong gipahom muna nga atong mga kalihukan sa bulan yun sa Hunyo. Okay, daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.